Palihog manindot. Palihog mangluhod ang tanan. Palihog manindot. Ginoo, pinaagi sa pagula sa iyang dugo alang kanamo. Gitukod ni Jesu-Kristo imong anak ang misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Sa imong kaayo, santusa kami ug bantayi sa kanunay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod.
Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Aniya ang akong sulugoon muuswag, ipataas o gibayaw siya, ug mahalangdon kaayo siya. Sama nga daghan ang naingangha kaniya, kayang iyang nawong nasamad samaran, hangtod nga dili na mailhag tao. Ang iyang dagway nahimong talamayon, labaw kaysa dagway sa mga anak sa tao. Ingon usab, mahibulong kaniya ang daghang mga nasod. Tungod niya, mga hari muhilom, kay makakita sila ni adtong wala ikataho kanila, ug makasabot sila ni adtong wala nila madunggi. Kinsay makatuo sa among nadungog, ug kang kinsa man ikapadayag ang gahom sa Ginoo. Kay atubangan sa Ginoo, mitubo siya samag usa ka linghod nga tanong, ug samag usa ka gamot, gikan sa yuta nga uga. Wala siya'y kaambong ug kaaniyag, nga kinahanglang mutan-aw gayud kita kaniya. Wala siya'y kahamili, nga magtinguha kita kaniya. Gitamay siya, ug gisalikway sa mga tao, usa ka tawo sa kasakit, ug sinati sa pag-antos, ug samag tawo nga gilikayan sa ubang mga tawo. Gibiay-biay siya, ug wala nato siya mahala. Sa pagkatinuod, gipas-an niya ang atong mga kaguol, giabagan niya ang atong mga kasubo. Apan, bisan pa ni ana, giisip ta siya nga sanlahon, hinampak sa Dios ug sinakit. Nasamdan siya tungod sa atong mga sala, nangapango siya tungod sa atong kadautan. Gipahamtang kaniya ang silot nga nakahatag kanatog kalinaw, tungod sa iyang mga labod nangaayo kita. Samag mga karnero, nangasaag kita. Ang tagsa-tagsa kanato, misimang sa iyang kaugalingong dalan. Sa iyang mga abaga, gibutang sa Dios ang atong kadautan, ang kadautan natong tanan. Gidaog-daog siya, apan nagpakahilom lang siya. Daw kordero nga giguyod aron patyon, ug daw karnero nga naamang, atubangan sa mga mangungunting sa balhibo, wala niya bukha ang iyang baba. Gibugal-bugalan, gisilutan o gitaral siya. Kinsa ba sa iyang mga kaliwat ang nakauna-huna, nga siya gilangkat gikan sa yuta sa mga buhi, tungod sa mga kalapasan sa akong lungsod. Ug ila siyang gilubong, uban sa mga dautan, ug kuyog sa usa ka tawong dato, diha sa iyang kamatayon, bisag wala siya makabuhat ug panglupig, ug walay limbong nga iyang gilitok. Apan, pagbuot sa Ginoo nga siya pagasamaran, nga siya paantuson. Inighimo niya sa iyang kaugalingong nga halad alang sa sala. Makakita siya sa iyang mga kaliwat, diya sa usa kataas nga kinabuhi.
Ang pagbuot sa Ginoo matuman pinaagi kaniya. Makakita siya sa bunga sa iyang pag-antos, ug malipay siya. Siya nga akong matarong nga sulugoon, makahimog matarong sa daghang mga tawo. Siya ang magsagubang sa ilang kalapasan. Tungod niini, hatagan ko siyag bahin, uban sa mga hamili, uban sa mga kusgan, magbahin siya sa mga inagaw, tungod kay gitugyan niya ang iyang kalag ngadto sa kamatayon, ug giisip siya nga usa sa mga malapason. Gipas-an niya ang sala sa daghang mga tawo, ug gikabut-an niya ang pasaylo sa ilang mga kalapasan. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. Diha kanimo, O Ginoo, nakadagngop ako, nga dili gayud ta ako kaulawan. Sa imong katarong, luwas sa ako. Sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Imo akong luwason, O Ginoo, o matinud-anong Dios. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. Alang sa tanan natong mga kaaway, nahimo akong salawayo. Usa ka kataw-anan alang sa akong mga silingan, ug usa ka kahadlukan alang sa akong mga higala. Ang nakakita kanako sa gawas, nagpahilayo kanako. Sama ko sa usa ka panaksan nga buay. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. Apan ang akong pagsalig, anaa kanimo, O Ginoo.
magaingon ako, ikaw ang akong Diyos. Sa imong mga kamot, ana ang akong destino. Luwas sa ako gikan sa gahom sa akong mga kaaway, ug mga manggugukod. O Amahang gitugyan ko ang akong kinabuhi, diha sa imong mga kamot. Ipadanag ang imong nawong, ngari sa imong sulugoon. Luwas sa ako, diha sa imong kaluoy. Pagmaisog ug paglig-on sa kasing-kasing, kamong tanan nga nagalaom sa Ginoo. O Amahan gitugyan ko ang akong kinabuhi, diha sa imong mga kamot. O Amahan gitugyan ko ang akong kinabuhi, diha sa imong mga kamot. Kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Ligunon ta ang atong pagtuo kay aduna kitay halangdon nga labawng pari, nga atuan na sa presensya gayod sa Dios, si Jesus, ang anak sa Dios. Ang atong labawng pari dili sama sa uwang pari nga dili mobatig kaluoy sa atong mga kahuyang. Hinunua, usa siya kalabawang pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato. Apan wala gayud makasala. Busa, magmasalaykon kita ug moduol sa trono sa Dios, diin atua ang grasya. Didto madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo ug nangaliupo si Jesus, uban sa makusog nga pagtuaw ug mga luha ngadto sa Dios, nga may gahom sa pagluwas kaniya gikan sa kamatayon. Tungod kay mapaubisanon ug buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakat-on siya sa pagsugot, pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit na hingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa tunhay nga kaluwasan alang sa tanan nga nagsugot kaniya. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang pasyon sa atong Ginoong Kristo sumala ni San Juan. Human si Jesus makaampo niini. Milakaw siya, kuyog sa iyang mga tinunan, ug mitabok sa sapa sa Kedron. Niadtong dapita, may usa katanaman, ug misulod niini si Jesus ug ang iyang mga tinunan. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nakatultul ni ining dapita. Kay si Jesus ug ang iyang mga tinunan mag-adtuan man didto. Busa, miadto si Judas sa tanaman, kuyog ang usa ka panon sa mga sundalo ug pipila ka gwardiya sa templo nga gipadala sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga Pariseo. Sangkap silag mga hinagiban, mga parol ug mga sulo. Nasayod si Jesus sa tanan nga mahitabo kanila. Busa, mitagbo siya kanila ug miingon. Kinsay inyong gipangita? Sila mitubag. Ako. Siya miingon. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nagbarog didto uban kanila. Sa pag-ingon ni Jesus kanila, ako, misibog sila og nangatumba. Og gipangutana sila pag-usab ni Jesus. Kinsay inyong gipangita? Sila mitubag. Giingnan ko na kamo nga ako si Jesus. Kung ako'y inyong gipangita, ayaw ninyo gilabti kining uban. Miingon siya. Gisulti niya kini, aron matuman ang iyang giingon. Amahan, walay usa kanila, nga nawala ni adtong tanan, nga imong gihatag kanako. Unya, si Simon Pedro nga may espada, milanit niini, ug gitigbas niya ang ulipon sa Pangulong Pari. Ug naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Miingon si Jesus kang Pedro, Isakob ang imong espada. Nagtuo ka ba nga dili ko imnon ang kupa sa pag-antos nga gihatag kanako sa akong amahan? Unya, gidakop si Jesus sa mga sundalo, uban sa ilang kapitan, ug sa mga gwardiyang Hudiyo. Ug siya, gigapos nila, ug gidala una ngadto kang Anas, ang ugangan ni Caifas,
nga mao ang Pangulong Pari ni adtong tuiga. Si Caifas mao ang nagtambag sa mga Hudiyo nga mas maayo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa tanang tawo. Si Simon Pedro ug laing tinun-an misunod kang Jesus. Ang maong tinun-an kaila sa Pangulong Pari. Busa mikuyog siya kang Jesus ngadto sa hawanan nga diha sa tugkaran sa balay sa Pangulong Pari. Nagpabilin si Pedro didto sa gawas duol sa ganghaan. Mibalik pagula ang laing tinun-an nga kaila sa Pangulong Pari ug misulti sa babayi nga didto sa ganghaan. Ug unya gidala niya si Pedro ngadto sa sulod. Ang babayi nga didto sa ganghaan miingon kang Pedro, dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni aning tawhana? Dili uy, Mitubag si Pedro. Tugnaw kadtong panahona. Busa ang mga sulugoon ug mga gwardiya naghaling og kalayo ginamit ang uling ug nagdangdang sila nga nagbarog libot niini. Miduol si Pedro ug mibarog uban kanila aron mainitan usab siya. Unya gipangutana si Jesus sa Pangulong Pari mahitungod sa iyang mga tinun-an ug sa iyang pagtulun-an. Si Jesus mitubag, Nagsulti ako sa dayag ngadto sa tanan. Ang tanan kong pagpanudlo, gibuhat ko sulod sa mga sinaguga o sa templo. Wala ako'y gisulti sa tago. Busa, nganong nangutana ka pa man kanako? Mao'y pangutana ang mga taong nakadungog kanako, kay nasayod sila sa akong gisulti. sa pagsulti ni Jesus niini, gisagpa siya sa usa sa mga gwardiya ug giingnan. nganong nakaako ka pagsultig ingon niini sa Pangulong Pari? Si Jesus mitubag kaniya, Kung may sayop ako sa akong gisulti, ipahayag kini sa tanan nga ania dinhi. Apan kun husto ako, nganong gisagpa mo man ako. unya ginapos gihapon, gipadala siya ni Anas ngadto kang Caifas, ang Pangulong Pari. Niadtong higayuna, nagtindog gihapon si Pedro duol sa kalayo. Busa, ang uban miingon kaniya, Dili ba usa ka man sa mga tinun-an niya ng tawhana? apan milimod si Pedro. Dili uy, Miingon siya. Unya, usa sa mga ulipon sa Pangulong Pari, paryente sa tawo kansang dalunggan giputol ni Pedro,
Nangutana, Dili ka ba ang akong nakit-an uban kaniya sa tanaman? ug si Pedro miingon na usab. Dili, Ug diha may mituktugao nga manok. Unya, gikan sa balay ni Caifas, ilang gidala si Jesus ngadto sa palasyo sa gobernador. Sayo kadto sa buntag. Ang mga Hudiyo wala mosulod sa palasyo, kay dili sila buot mulapas sa balaod sa ilang tinuuhan bahin sa panglinis, aron makakaon sila sa panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Busa, migula si Pilato og nangutana kanila. Unsa may inyong sumbong batok ni ining tawhana? Sila mitubag. Ug si Pilato miingon kanila. Dad-an ninyo siya og hukmi sumala sa inyong balaod. Ang mga Hudiyo mitubag. Nahitabo kini aron matuman ang gisulti ni Jesus sa iyang paghisgot unsang paagiha mamatay siya. Unya, mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo ug gitawag niya si Jesus ug gipangutana. Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag. Imo ra ba gayud kining pangutana? O gisultihan ka ba hinuon sa uban mahitungod kanako? Si Pilato mitubag. Hudiyo, bagod ako? Ang imong kaugalingong katawhan ug ang mga kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimo ngari kanako. Unsa bay imong nabuhat? Si Jesus mitubag. Ang akong gingharian, dili iya niining kalibutana. Kun ang akong gingharian, iya pa niining kalibutana, ang akong mga sakop makig-away unta, aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan lagi, ang akong gingharian, dili iya niining kalibutana. Tungod niini, nangutana si Pilato kaniya. Hari ka ba diay? Si Jesus mitubag. Nag-ingon ka nga hari ako. Tungod niini, natawo ug mianhi ako sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran mamati kanako. Kay unsa bay kamatuoran? Nangutana si Pilato kaniya. Unya, mibalik pagula si Pilato ug miingon sa mga Hudiyo.
wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Apan sumala sa inyong nabatasan, buhian ko ang usa ka binilanggo nga inyong pangayoon sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Gusto ba kamo nga buhian ko ang hari sa mga Hudyo? Sila misinggit pagtubag kaniya. Si Barabas usa katulisan. Unya, gikuha ni Pilatos si Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunukon ug gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuluban usab nila siya og sapot nga dagtong pula. Ug nanuol sila kaniya og miingon, "Mabuhi ang hari sa mga Hudyo." Ug siya gipanagpa nila. Unya, migula na usab si Pilato ug miingon sa mga tawo, Karon, dadon ko siya nganhi kaninyo, aron mahibalo kamo nga wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. busa, migula si Jesus nga nagsulob sa purong-purong nga tunukon ug sa sapot nga dagtong pula. Unya, miingon si Pilato kanila, Aniya ang tao? sa pagkakita sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga gwardiya kaniya, naninggit sila. Si Pilato miingon kanila, Kung mao kana, kuaa siya og ilansang sa krus. Wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan ko siya. ang mga Hudyo mitubag. Sa pagkadungog ni Pilato niini, misamot siyag kahadlok. Busa, mibalik siya pagsulod sa palasyo ug nangutana kang Jesus. Tagadiin, kabagayod. Apan si Jesus wala motubag kaniya. Busa, si Pilato miingon kaniya, Dili ka ba mutubag kanako? Wala ka ba mahibalo nga ako may gahum sa pagbuhi kanimo o sa pagpalansang kanimo sa cross? Si Jesus mitubag, Wala kauntay gahom kanako, kung wala pa kini ihatag kanimo sa Dios. Busa, ang tao nga nagtugyan kanako nganha kanimo, mas sad-an pa kay kanimo. sa pagkadungog ni Pilato niini, naninguha siya sa pagbuhi kaniya. Apan, ang mga Hudyo misinggit.
Sa pagkadungog ni Pilato niini, gidala niya si Jesus sa gawas ug milingkod siya sa lingkuranan sa maghuhukom didto sa dapit nga ginganlag ang plataporma nga bato. Sa Hebreo, ang ngalan niini Gabata. Hapit na kadto mudto sa bisperas sa pangilin sa pagsaylo. Unya si Pilato miingon sa mga Hudiyo, Aniya ang inyong hari! apan sila naninggit sa pagtubag. Si Pilato nangutana kanila, Gusto ba ninyong ipalansang ko sa cross ang inyong hari? ang kadagkuan sa mga pari mitubag. Tungod niini, gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagpasan sa krus ug miabot sa dapit nga ginganlag, dapit sa kalabera. Sa Hebreo, ginganlan kinig Golgota. Ug didto siya gilansang nila sa krus. May duha usab ka tawo nga gilansang nila sa krus diha sa isig kakilid ni Jesus. Nagsulat si Pilato og pahibalo og gipabutang niya kini sa krus ni Jesus. Ang iyang gisulat mao kini: Jesus nga taga Nazaret, ang hari sa mga Hudiyo. Daghang mga Hudiyo nakabasa niini, kay ang dapit diin gilansang si Jesus dili man layo sa syudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebreo, sa Latin, o sa Griego. Ang mga kadagkuan sa mga pari miingon kang Pilato, Ayaw isulat nga hari siya sa mga Hudiyo, kundili nga miingon siya, Ako ang hari sa mga Hudiyo. apan si Pilato mitubag, Ang nasulat ko, dili ko na ilisan. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo didto sa krus. Gikuha nila ang iyang sapot o gibahin sa upat. Usa kabahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang bisti nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-ingnanay. Dili na to kinigisiun. Magripay noon kita kung kinsay makapanag-iyan ini. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Gibahin-bahin nila ang akong sapot o giripahan nila ang akong bisti. Busa, gibuhat kini sa mga sundalo. Duol sa krus ni Jesus,
Nagbarog ang iyang inahan, ug ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleophas, ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan, ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan. Babay, ania ang imong anak. Unya, miingon siya sa tinun-an. Ania ang imong inahan. Sukad ni adto, gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Human niini, si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na, ug aron pagtuman sa kasulatan, miingon. Giuhaw ako. Didto, may usa ka panaksan nga puno sa suka. Ug nagtunlob silag espongha sa suka, ug gibutang sa usa ka sanga sa isopo. Ug giisan nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya. Natapos na. Unya, miduko siya ug namatay. Palihog man luhod ang tanan. Palihog manindog ang tanan. Ang mga Hudiyo, mihangyo kang Pilato, nga balion nila ang mga bitiis sa mga tawo nga gilansang sa krus, ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay Biyernes man kadto, adlaw sa pagpangandam, ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlawng igpapahulay. Sanglit, ang umaabot nga adlawng igpapahulay, balaan man kaayo. Busa, nangadto ang mga sundalo, ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus, uban kang Jesus. Apan, sa pagduol na nila kang Jesus, nakita nila nga patay na siya. Busa, wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan, ang kilid ni Jesus gidughang sa usa sa mga sundalo sa iyang bangkaw, ug diha-diha
mibuhagay ang dugo ug tubig. Ang tawo nga nakakita ni ining hitabua, nagmatuod ni ini, aron manuo usab kamo. Tinuod ug kasaligan ang iyang gisulti, ug nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Walay bukog niya nga balion. Ug may lain pagayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Ang mga tawo mutan-aw kaniya nga ilang gidughang. Human ni ini, si Jose nga taga Arimatea, mihangyo kang Pilato nga kuhaon niya ang lawas ni Jesus. Si Jose usa ka sumusunod ni Jesus, apan sa tago lamang, kay nahadlok man siya sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Gitugutan siya ni Pilato. Busa, miadto si Jose ug gikuha ang lawas ni Jesus. Ug si Nicodemo, ang nakikita kang Jesus usa ni ana kagabii, mikuyog kaniya. Dala ang mga kalim-an ka kilo nga pahumot, sinako nga mira ug alo. Unya, gikuha nilang duha ang lawas ni Jesus ug ilang giputos ug panapton nga lino uban sa mga pahumot. Kay mao man kini ang nabatasan sa mga Hudiyo sa pag-andam sa minatay alang sa paglubong. May usa ka tanaman didto sa dapit giin gilansang si Jesus. Ug sa maong tanaman may usa ka lubnganan nga wala pagayud kalubngi. Ug sanglit adlaw man kadto sa pagpangandam, ug kay duol raman ang lubnganan, ilang gilubong si Jesus didto. Mga igsuon, ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo. Mga igsuon, maayong hapon ninyong tanan. Karong adlaw, mao ang ikaduhang adlaw sa pagsaulog nato sa tulo ka dagkong kasaulugan niining Semana Santa, ang Holy Week Triduum, no? Celebration Triduum tulo. O karong adlaw, kini ikaduha ka adlaw mga igsuon, nga kasaulugan mo ni atong paghandom sa kasakit o kamatayon sa atong Ginoong Hesus. Kasakit, padulong sa gitawag og Golgota, manang gitawag Kalbaryo, unya kamatayon niya dito sa krus. Anong atong ning gihandom mga igsoon? Aron makasabutan ni ini, gahapong adlaw, unsa gani atong gisaulog? Paghandom sa katapusang panihapon sa Ginoo.
Sa ato pa, pagdapit niya sa iyang mga tinunan nga makigambit, makigiusa sa iyang bangkete aron mahiusa. So kay ang tanan nga nahiusa ni Kristo, makuyog, mauban niya, nahiusa man, dili ba? Munang atong gihandom, unsa ang nahitabo niya, kay gitawag man nato to katapusang panihapon. Nganong katapusan? Unsa day mahitabo di ay niya? Nga gitawag naman to katapusan. Kay di ay dunay mahitabo niya dinhi sa kalibutan. Muni atong dumaro ana pa. Unya unsa may labo ni ini nako dako kayo pagsuon. Ano kung dako kayo? Kaya usa man katang Kristo. Wa man kamulag niya. May hapon. Nabay nahiusa nga nahamulag. Wala. Sa ato pa, kung mahiusa ni Kristo nagsuon, mga mabuod ang Diyos Santo sa ato ang kinabuhi. Lang atong sapton ining panghitabo sa kinabuhi atong Ginoong Hesus mga igsoon. Panginaot na sa ato nga pagkahiusa niya unya kanay usa man ta niya kung misinati puta sa Biyernes Santo sa atong kinabuhi, panginaot nga mahisama ta niya nga malig-on nga mugakos niini. So unas tanan atong mangutana ta. Ingon ta gisakit siya sa kalibutan. Gipatay. Unsa da iyang sala? Unsa may iyang gibuhat dinhi sa kalibutan? Unsa iyang gibuhat dinhi sa kalibutan nga ingon man ni ana ang iyang gidangatan? O atong nadungog mga igsoon. Usa ni ani siya sa usa lamang ka katuyuan. Naklaro ninyo sa pasyon. Tung giimbestigar siya ni Pilato. Unsa gani iyang tumong pag-anhi? Adjutay ragoy nahibalo. Luuya in taon sa mga Kristiyanos. Unsa iyang giani gani? Yes. Apan sama kang Pilato, mungutana ta, kay unsa may kamatuoran. Unsang kamatuoran naman ang iyang gisaksi. Gisaksihan. Munang kinahanglan mga igsuon nga makahibalutan ni ini. Ang nindo traba, kay wala man mutubag si Kristo sa pangutanan niyang Pilato. Pero unsaon man nato pagkahibalo sa maong kamatuoran. Wa man niya giklaro ni Pilato. Nakita po di po takaklaroan ni mo maniron. Pero unsa may gingon sa Ginoong Hesus, ang anaa sa kamatuoran muduol kanako. Muduol kanako. Sa ato pa, kung di ta muduol ni Kristo, di kita kahibalo sa kamatuoran. Kaya ang atong pagduol ni Kristo may suon, mauman ang atong pagtanaw, pag-ila-ila niya, pagkaplag, maningkamo ta, pag-ila sa kinabuhi nga iyang gipadayag kay kamatuoran man nga di na kinahanglan pang lalison. Kami ani siya pagsaksi sa kamatuoran. Sumo ng mga igsuon tungod sa maong kamatuoran na gipatay siya.
Grabiha po ng kamatuoran na. Anong gipatay man siya? Tungod kay ang kamatuoran nga iyang gisaksihan din ni maigsuon, basically, mauni ang iyang pagpangalagad sa kalibutan. So ang iyang ministry, pagpangalagad sa simbahan, o pagpangalagad sa kalibutan, maudi ay ang pagpabalik sa kamatuoran dinhi sa kabuhatan sa Dios kinsa napukan sa iyang kaaway. So unsa day resulta mga igsoon sa pagkapukan sa tawo ngadto sa kaaway sa Dios? Unsa day nahitabo? Nawala ang tawo sa kamatuoran nga nagagikan sa Dios. Atong klaruhon, nawala ang tawo sa kamatuoran nga nagagikan sa Dios. Kay ang gituuhan nga kamatuoran sa tawo pagkapukan niya sa kaaway sa Dios, mauman ang kamatuoran nga gitudlo sa kaaway niya. Naron makasabuta, balik ta. Unsa man ang Dios mga igsuon, sumala pa sa atong Ginoong Hesus, siya man ang tuburan sa tanang kaayo. Gawas sa Dios, wala na'y laing maayo. Sa ato pa, kung dunay maayo nga atong gituuan nga wala mahauyon. Wala mahauyon sa kabubuton sa Dios, kanang atong gituuhan nga maayo, iya na sa kaaway sa Dios. Sa ato pa, kung ang Dios di ay mo'y tuburan sa tanang maayo, sa ato pa siya ang kamatuoran, ang kaaway sa Dios, ang iyang kamatuoran, mga bakak ug sayop nga pagtulunan. Munang gitawag natog sala. Kay sayop, dili mao, dili insakto. So tanawa, pagkapukan sa tao sa kaaway sa Dios, ang iyang gituan nga insakto sayop, munang nawala ang paraiso niya. Na magisgot yatag paraiso mga igsuon, inuntang kadagaya sa kinabuhi sa tao. Munang tungod kay nawala nato ang paraiso, timaan ana, dagan kaitang mga kabalaka sa kinabuhi. Usadaan ani, example ha, balik-balikon tagyud ni. Ang atong kabalaka o kahadlok nga mamatay ta, nga mga matay raman gud ta. Kinsa din dili mamatay, isang kamot ako di jud ko jud. Kitang tanan. So sigurado gyud ta ana mga igsuon. Pero nga nung malisang mantaana, kaya naaman ta sa sayop nga pagtulunan. Ang tao nga malisang nga mamatay, katurang taong gatuo nga dili siya mamatay. Pero ang tao nga nagtuo nga siya mamatay, dili siya malisang nga mamatay, kaya mamatay ragyod na siya. Pero nga naman, kay kita man ang magbuot sa atong kinabuhi. Kita may magbuot, kanus ata, mubiya sa kalibutan. Kita'y magbuot, unsang pamaagiha ta, mga matay. Munang dagan kitag kalisang nga mamatay ta. Munang inunay kag, oy, imong sakit, cancer. Kuan na ka, saan na ka nang kinataas gani? Stage 4. Munang kay stage 4 na ka, wala tama, di ta mo dawat ana, munang aatay stage fright. Balo mo stage fright? No. Kahadlok. Munang tungod sa atong kahadlok, inong kas doktor, oy, kuan na lang imong kuan. Unom ka bulan na lang ka kay advance na kaayo. Tungod sa imong kalisang, nilakaw ka, nigawa sa klinik, milabang,
Kaya nga na, nadamagag pidi ka, wala ka butos ka oras. Nga, ingon siya unong kabulan. Kaya nga no, dayon na tog ulo analyze. Cause of death. Nalimot ang mga igsuon nga adunay Dios. Maunay unang kamatuoran nga gibalik sa atong Ginoong Hesus. Nganuman, kay kitang mga tao maison kugihan kayo tang maghalad-halad og mga Diyos. Would you agree with me? Dili naman ang mga Diyos nga dili makita. Apil na ang mga Diyos nga makita. Kisa man mga daotang politisyan. Maghalad-halad ngadto nila. Maubitan na nagisgot ang atong Ginoong Hesus. Tinuod nga dunay Dios ug ang Dios mao ang tuburan sa tanan, siya ang magbuluot sa atong kinabuhi, kay siya lamang ang makahatag og kinabuhi. Kanang mga politisyan nga nagsulsol ninyo, makahatag na ninyo kinabuhi, makapalangita sila ninyo? Oh, are you sure? Ingon-ingong dili, nya may lagi manawat o kwarta lagi. Jesus ko, ay nalatag uwatatits. Dili bo. Maunay unang gianhi sa atong Ginoong Hesus mga igsoon, pagpaila o pagmatuod nga kita kay mahilig mangyutang muila og mga gamhanan labaw nato, iyang gihingpit o kinsay angayan nga atong tamdon nga maoy gamhanan nga diin ana ta makakaplag sa atong kinabuhi. Ug mo nang gipaila ta nga tinuod nga adunay Dios. Na kining mao nga Dios, wa mo aming kabalakan kay kining mao nga Dios, mauni ang nag-amuma kaninyo. Giunsa ta pag-amuma sa Dios? Nga bisan unsa ta ka masupilo niya, gitagaan gyapon tag-ulan na mga may tag-ulan noon kay aron nga maprisko pod mi kay baling inita na kay nga tanan. Dili bo? Nya kita ta ana nga manay pag-amuma sa Dios. Bisan pa sa atong pagkamasinupakon, giguba nato ang paraiso, ang kalibutan nga gihatag sa atong kapuyan, apan iya tagitagaan gyapon og mga yuta nga diin ana ta makaani og makaon, kay di man ta makakaon og kanang drawing gikan sa computer. Nakasulay mo nangaon mo humay nga inyong giibot sa computer? Wala. Mobi na lang bulahan kay tas Pilipinas, mga igsoon, kay naan nato. Naapay naibili na itong yuta. Naan nato ang tanang panahon. Pero nga nung gasitag yung walay makaon, kaya natural, makakaon din tagdili mananom. Nya kisa may mananom na turong panahon na, pipila ra kabuok. Nya dagang kayong pakanunon. Kaya nga no, naamanta sa sayop nga pagtulunan. Unsa man, clean little hands are good to see. Na mangumapataan na. Magtanim hindi biro, buong araw nakayuko. Nya mananong pataan na. Sa may giingon na to, ay ato gimos mga dakong syudad, biyai ang inyong yuta, ato mo sa syudad, kay hamis kay inyong panit dito. Kunya magkuan pa mo, ang ngayon mong tanong kay mag-long sleeve, nya mag-necktie, di ba? Nya napa mo'y mga pabungol din ibutas dalunggan. O kana kuno inyong isinina og bungol, di mo gunit og daro, unsay naka-diferensya? O mga tawa ta. Kana rin nakaingon nga mubiya ta sa muna yung example na akong giingon mga igsoon, mga sayop og bakak nga pagtulunan.
Munang nawala atong paraiso. Munang aron mapabalik ta mga igsuon, mauna nga gipailan ta nga tinuod nga adunay Dios. Og aron nga makakinabuhi ta sa pagtulon ang Dios nun, nindot kay atong Ginoong Hesus mga igsuon. Ngano? Kay wa lang ta niya gipaila nga tinuod nga adunay Dios, ka mahilig magudlaman tag halad-halad og mga gamhanan. Iya pag yung gipatawag ang Dios og atong amahan. Nga naman, kaya kung mubalik ta sa atong Filipino culture, I said Filipino culture, kaya na may mga Pilipino nga dili Filipino culture. Ang amahan, mga igsuon, maugunay mag-provide sa iyang pamilya. Sign of strength, provider, maningkamot pagbuhi sa iyang pamilya. That's Filipino culture. Sa ito pa, kung diha lamang daan nga pananawon, kung kita di ay reflection sa Dios, mo nang ang Dios nag-amuma kanato. Muna ni atong Ginoong Hesus, aduna ba ninyo dini amahan nga muhatag og bitin kung ang iyang anak mangayo og pan? Wala. Sa gingon, kung kamo nga mga dautan, muhatag og kaayuhan sa inyong mga anak, unsa pa ang inyong langit nun nga amahan, ang tuburan sa tanang kaayo. Mabita ng pagpailan niya og Dios nato mga igsoon, aron dinhi matagaan natog direksyon. Kinsa ang angayan nga atong saligan ug ihatag nato ang tanan mga igsoon. Mabita na nga paharion nato ang Dios sa ato ang kinabuhi nang moabot kanamo ang imong gingharian. Nya matuman ang imong pagbuot, kay ikaw man ang tuburan sa tanan. Klaro kay na mga igsuon. Munay unang gibuhat sa atong Ginoong Hesus. Nya tungod ana pagtulon ana, ilansang gud lamang siya sa cross? Yes. Nganuman, dungo kay si kinsa nga magpakahari kaaway sa emperador. Sa ato pa ang pagsangyaw ni Kristo, pagpahari sa Dios mga igsoon. Ang magpahari sa Dios, kaaway sa mga hari ni ining kalibutana. Akong balikon. Si kinsa nga magpahari sa Dios sa iyang kinabuhi, kaaway ni ining kalibutana. Maubita na ang atong Ginoong Hesus, gilansang. Wa po siya mingon siyang hari. Ningon na ba siyang, ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Kung siya iyang tubag. Ningon ba siyang, oo. Ningon siya? Wala man. Siya mag-ingon, giingon mo, ikaw po nang gaingon. Nya ako imo nung ilansang noon. Muna ningon ato, kaya ang akong gingarian, wala man ni ining kalibutan na. Tuaman sa umalabot nga kalibutan mga igsoon. Mabitan na ka sa pagpailan niya nga adunay Dios, iyang gimatuod nga ang iyang gitagaag kahulugan mga igsoon, iyang gitagaag kahulugan nga ang atong pagbiya sa kalibutan, kana bang mitang mamatay ra unya tapuhon. Lain mamugtian awan ako ning kung mamatay ra unya tapuhon. Dili na ang kahadlukan. Kaya tang gituganan sa kamaturan, kay aduna di ay Diyos, dunay di ay kalibutan sa kinabuhing, dayon ambot og mituo pabataan ni rong panahona. Kay ang kaaway sa Diyos mga igsoon, mao ni gipaningkamutan nga mawala ta niining maong kamatuoran na. Maobitan ang gipangot na sa mga taong walay pagtuog Diyos, asa man ang inyong iyong kalibutan kinabuhing dayon? Natural din sila kasabot, anak, kay unawa may pagtuog Diyos. Unya patuon po nga walay Diyos. Nga naman,
Kay kung mutuot ang Dios, mutuot nga ang Dios mo'y gabuhat sa tanan, gabuhat sa kalibutan. Nya kay nakita man nga everything in this world ni evolve. So naday creation, evolution man. Pero nalimtan mo ison ang simple nga logic. Unsa may mo evolve kung walay gi-create. That's simple logic. So mauna mga igsoon hinungdan ngano nga ang atong Ginoong Hesus gilansang sa krus. Kay buot niya nga ang tao mahibalik sa kiliran sa Dios. Na ikaduha nga kamatuoran, unsa may iyang gisaksiyan, gawas sa kamatuoran sa Dios. Kinsa man pod ang iyang laing kamatuoran nga iyang gipadayag, kinsa man? Kitang tao. Kitang tao. Unsa tang matang sa pagkalinalang. Mao bitaw na nga gipatawag sa Dios, gipatawag sa atong Ginoong Hesus ang Dios ug atong amahan aron nga mag-amguta nga kita di ay mga anak sa Dios apan dili ta Dios. Mao bitaw ang atong Ginoong Hesus, anak siya sa Dios pero wa siya magpakasama sa Dios tungod kay siya matuod nga tao. Apan ang kinabuhi nga nadawat nato gikan man sa Dios. So kay ang atong kinabuhi gikan sa Dios, munang anak ta sa Dios, munang isip anak, mo'y nagpaila sa iyang ginikanan, so unsang kinabuhi aday ang atong ipadayag og ipaila. Di kinabuhing Dios nun. Unsa man ang kinabuhing Dios nun mga igsoon. O mo na giingon sa atong Ginoong Hesus sa mga tinunan, paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Kung masayod ang kalibutan nga kamo maghigugmaay, kung kamo maghigugmaay, masayod ang kalibutan nga kamo akong mga. So kinabuhi dahil sa gugma mga igsoon. So kung maghigugmaay ta, atong gibalik atong dignidad sa atong pagkaanak sa Dios. Pero kung walay gugma, gapasabot, gihimo na ito itong kaugalingon nga mga anak sa kaaway sa Diyos. Nga kisa may gahimo na itong anak tas kaaway sa Diyos. Di ba kita rapod? Mabit ang may ani atong Ginoong Hesus, gituduan ta niya sa kamatuuran, aron nga unta, atong puyan ang kinabuhi nga nadawat nato sa Diyos, nga mao ang kinabuhi sa gugma. Namun ang pagpadayag sa gugma, unas tanan, mo na, magpasaylo sa mga nakasala. Dili kay mubalos. Di ba? Ato ginanadungog sa atong Ginoong Hesus, pasaylua sila, kaya wa sila masayod sa ilang. Maunay gugmang Diyos noon mga igsoon. Pero kanang gugma nga iya sa kaaway sa Diyos, ilabi nagnaigatan-aw nga, kanang gikabiris bitaw nga live TV. Dahil mo yun, Diyos, Ginoo, may tagabaan ragod na siya. May tagpatyo na sa Ginoo kaya yung gipatay akong anak. I know it's not easy. Dili sa yun. But let us live life in faith. Pagtuo nga ang Diyos mao ang tag-iya og tuburan sa ato ang kinabuhi. And the way we depart from this world, pamaagi sa pagbiya nato sa kalibutan, mayson, these are but just circumstances. Kabalo mo circumstances? Mga pamaagi lamang na apandili na maoy tinuod nga nakaingon. Kanabang moingon bitaw ka nga, cause of death, sus kung kinao niya o kuano, linat ang baka, igabaan na, kay Birni Santo kaayo. Tinood, atong nakita, mo na siya. Pero usa may cause of death, kaya niabot ng iyang panahon nga mubiya sa niining, kalibutan na, og ni ana pong pamaagiha siya kuhakon.
Para ko na ito kung panahon sa COVID, pwede na itong lisanga. Nagaling mo igam, din na itong palayo na. Sabi ka, kay makubid ta, kay unsa man, makubid ka, mamatay na ka. So, asa naman ang Ginoo nga mo'y tag-iya o mo'y mukuha? Kung naay namatay sa COVID, kay mo na'y pamaagi nga siya mubiyas kalibutan. Pero mo ba na nakaingon? Dili. Truth is, doon mo abot ang atong panahon. Sa unsang pamaagi, nobody knows. Apan nga mang atong alimahon ang atong kinabuhi. Nganong atong amumahon, kay mo na'y pagpaila nato, pagpadayag, nahimo tang responsable sa kinabuhi nga gidagaya sa Dios dinhi kanato. And that responsibility would mean sa atong pag-amuman niini aron unta sa panahon nga iya ning kuhaon mo bitang niingon ta nindot ka tas Pinoy no kanatong hinulaman ra man guni atong kinabuhi, Father. Nya nakasabot bata ng hinulaman. Kay kung hinulaman, di na tag-iya. Kung kuhaon na sa tag-iya, unsa man, iuli, dili. Nya, uli na to, unsa man tag-ingon. Salamat. Unsa to? Nya, nay asawa, pagkamatay sa bana, salamat, Ginoo. Nay naingon? Wala. Nga naman, kalahi man tag-direksyon. May mga, salamat, Ginoo, dili kay namatay imong banang si Isyot. Kung dili ka, salamat Ginoo sa gasa ni Isyot nga imong gihatag kanako. Nga dini ko nakaila sa imong kinabuhi sa gugma ug pinaagi ni Isyot nga gasa sa pagkatao dinhi kanako. Akong nailan ti ikaw nga Dios sa gugma. Mao na ato pasalamatan. Ya naata ana. Wala man. Kaya ano? Kay kanang hinulaman mga igsuon nga dugay kayong nauli. Magtuo man tang atua. Na daghang kay nahitabo ana. Am I right? Oh, palimot-limot ba aron inon nga wala mangawat. O kanang kon ko kag dili imo mo binay definisyon ng pangawat. Palimot-limot og uli, dahil pakuha na sa tagiya, imuha ba nakakuha man na, nawa na, makiglalis na ta. O sa may nagkalahi na turon. Kung kuhaon na tas Ginoo, Ginoo nga nung kuhaon mo kunin mo. Ako'y magbuot ako. O kanus ako. Nakuha niyo mga igsoon? Munang kining mao nga kasaulugan nato karon mga igsoon, dako gyud kaayo ni siya og lesson for all of us. Maubita na mga igsoon, diya sa kasakit sa atong Ginoong Hesus, pagpasakit, nganong gisakit siya, tungod sa pagsaksi niya sa kamatuuran, nahimong makahuluganon. Tungod kaya naaman siya sa kamatuuran. Maupod unta kita, kay kita mahilig magulaman tag mga pag-antos ba? Apan pangutana, kung ang atong pag-antos, naghatag ba natong kahulugan, o kung sa pong kahulugan na ang anaan nato. Kung ato bang gidala, nga kining ato mga pag-antos o kasakitan, sa ato bang pakighiusa sa langit nun nga, amahan. Kaya kining ato mga kasakitan, mga igsuon, kapaitan, normal raman kaya nga nagpuyo man tag kalibutan nga makasalanon, nga diin nawala ang kamatuuran. Maubita na nga, aron nga mahibalik ta sa Dios, munang ibalik ta sa mao nga kamatuuran, munang timaan mga igsuon mauni, nga pinaagi lamang sa atong pagkahiusa sa Dios, nga mahibalik ang kahiusahan nato ug pagkaplag sa ato ang kinabuhi. Kay kung walay Dios mga igsuon, timaan ani, makatibulaag gyud ta. Na, usadaan nga sayop natong, sayop bitaw nga ato ang panabot, mingon tang, magkahiusa lamang ta kung pariho ta. Dili ba yan na siya insakto? Nganong ningon tang nagkahiusa ta? Kadi man ta pariho. Pero sa atong pagkadili pariho, tungod kay naa ang atuang pagdinawatay sa usag-usa, nagkahiusa ta, nindot kay muna yung gitaw itong harmony.
The community, the union is harmony. Takan tabog example ani mga igsoon. Pareho ba choir? Nindot ka ng choir mga igsoon. Bisag mag-unison, pareho sila tono. Pero kapasabot ana, di sila nagkapareho. Nga naman, ang tingog sa soprano, tingog sa tenor, tingog sa baho, tingog sa alto, di gina sila pareho. Pero pareho sila tuno. Di ba nindot kayong paminahon? Pareho ba na to? Inikanta na to sa amahan na mo. Di ba nindot kayong paminahon? Gadungan ta? Kay harmony. Pero nagkalahi ta. Nga naman. Kaya namin nagkatag, amahan na mo. Napin nung, amahan na mo. Napin, amahan na mo. Ulit, lahi tagtingog. Pero inigdungan, pagkanindot nga paminahon. Muna gipasabot mga igsoon, harmony, union. Pagkaiusa sa ato ang pagkamanag, lahi. Nga muna gipasabot sa Santissima Trinidad, nagkalahi, apan nagkahiusa. Mauputang mga tao. Muna nga kung makatibulaan ta, gapasabot. Wala ta sa kamatuuran. Kay ang bakak nga pagtulunan, ang sayop nga pagtulunan, maunay nakapabahin nato maigsoon ug manahinungdan ngano nga nawala ang kadagaya sa ato ang kinabuhi. Muna manghinaot kita mga igsoon nga niini pagsaulog nato karon paghandom sa pagpasakit o kamatayon sa atong Ginoong Hesus tungod sa iyahang pagsaksi sa kamatuoran. Gani mauni ang peak sa iyahang masaksihon nga kinabuhi nga iyang gipakamatyan kini mong kamatuoran nga di sa mahamulag sa atong langit nun nga amahan mausab unta kini ang mahimong mithi natong mga binon yagan nga sa atong pagkahiusa diha ni Kristo kita usab unta andam pag-ula sa atong kinabuhi pag-surrender nga dili ta mahamulag sa Dios aron nga sa ato kanunay pagpaningkamot pakighiusa sa Dios diining kalibutan na mudala unta nato kini sa kayusahan sa kahingpitan nga mao ang iyang Pinoy-anan sa langit sa kinabuhing dahil. Amen. Palihog Banindog. Alang sa santos nga simbahan. Magampo kita, mga minahal o yamot, alang sa santos nga simbahan sa Dios nga nagalukop sa kalibutan. Ang Dios, ang amahan nga makagagahom sa tanan, mag-agak ug maghiusa unta kanato, aron makasimba kita kaniya sa kalinaw ug kahusay. Mangluhod kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, imong gipadayag ang imong himaya sa tanang mga nasod pinaagi ni Kristo imong anak. Tultuli kami sa pagkamakanunayon sa among pagtuo ug sa pagsangyaw sa imong ngalan ug pagdala sa kaluwasan ngadto sa tanang mga tawo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manindog kita. Alang sa Santo Papa. Magampo kita alang sa atong Santo Papa Francisco. Ang Dios nga nagpili kaniya sa pagkaobispo
Maghatag unta kaniyag kaayuhan o kabaskog sa lawas, aron mamaayo nga pagkagiya o pagkadumala ang santos nga katawhan sa Dios. Mangluhod kita. O Diyos nga makagagahom ug walay katapusan, ikaw nag-agak sa tanang mga butang pinaagi sa imong pulong. Ikaw nagdumala sa tibuok katawhan nga Kristohanon. Sa imong gugma panalipdi ang Santo Papa nga imong gipili alang kanamo. Ubos sa iyang pagpangulo, liguna ang among pagtuo, ug himua kaming mas maayong mga Kristiyanos. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manindog kita. Alang sa kaparian ug mga siglar sa simbahan. Magampo kita alang kang hulito atong obispo, alang sa tanang mga obispo, mga pari ug mga diakono, alang sa tanang mga nag-alagad sa simbahan, ug alang sa tibuok nga magtutuong katawhan sa Dios. Mangluhod kita. O Diyos nga makagagahom ug walay katapusan, ang imong espiritu mao'y nagdumala sa simbahan ug naghimo kaniyang santos. Patalingugi ang among mga pag-ampo ug tabangi kaming tanan sa among tagsa-tagsa kapagtawag aron kadugangan ang among kakugi pagtuman sa among mga katungdanan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manindog kita. Alang sa kahiusa sa mga Kristiyanos, magampo kita alang sa tanan natong mga igsuon, nga sama kanato nagtuo kang Hesukristo. Ang Dios maghiusa ug magpundok sulod sa usa ka simbahan, sa tanan nga sa kinasingkasing nangita sa kamatuoran. Mangluhod kita. O Diyos nga makagagahom ug walay katapusan, ikaw nag-amping sa tanan nga imong gihiusa. Tan-awa nga maluluyon ang tanang nagsunod kang Hesus nga imong anak. Kaming tanan imo tungod sa among usa ka pagbunyag. Himua kami nga usa dina sa kabugo sa pagtuo. Ug ampingi kami nga hiniusa dina sa inigsuunang paghigugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manindog kita. Alang sa mga Hudiyo, magampo kita
alang sa lungsod nga Hudiyo. Sila ang unang nakabati sa pulong sa Dios. Magpadayon unta pagtubo ang ilang kahibalo o gugma sa iyang ngalan ug ang ilang kamatinud-anon sa iyang kasabutan. Mangluhod kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, patalinghugi ang mga pag-ampo sa imong simbahan. Kaniadto imong gisaad ang kaluwasan kang Abraham ug sa iyang mga kaliwat, ug naghimo ka og kasabutan uban kanila. Dad-a sila karon nga nasa hingpit nga kaluwasan, nga imong giandam alang sa lungsod nga una nimong gipili. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manindog kita. Alang kanila nga wala magtuo kang Kristo. Magampo kita alang sa atong mga igsuong Muslim ug alang ni atong wala magtuo kang Kristo. Ang kahayag sa Espiritu Santo magtultol unta kanila sa dalan sa kaluwasan. Mangluhod kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, himua nga sila nga wala mag-ila kang Kristo, makakaplag sa kamatuoran diha sa ilang paglakaw sa kinasingkasing nga katarong sa imong atubangan. Tabangi kami pagtubo diha sa gugma alang sa usag-usa, sa pagsabot pag-ayo sa misteryo sa imong pagkadiyos, ug sa pagkahimong masingpit nga mga saksi sa imong gugma at ubangan sa katawhan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manindog kita. Alang kanila nga wala magtuo sa Dios. Magampo kita alang sa atong mga igsuong lumad ug alang ni atong wala magtuo sa Dios. Makapahimuot unta sila sa ilang magbubuhat ug manunubos, pinaagi sa pagkakinasingkasing sa ilang konsensya ug kinabuhi. Mangluhod kita. Makagagahom ug walay katapusang Dios, gibuhat mo ang tao aron ang tanan mangandoy sa pagkaplag kanimo, ug makabaton sa kalinaw human ikaw makaplagi nila. Itugot nga bisan sa tanang kakulian nga magbabag sa ilang dalan, makailaon ta sila diha sa kinabuhi sa mga Kristiyanos, sa mga timaan sa imong gugma ug kaluoy, ug mudawat sila nga malipayon kanimo, ang usa ug matuod nga Dios,
ug amangan namong tanan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manindog kita. Alang sa mga namunuan sa gobyerno. Mag-ampo kita alang sa mga nag-alagad sa gobyerno. Ang Dios mag-agak unta sa ilang mga hunahuna ug mga kasing-kasing aron ang tanang ilang gialagaran magpuyo diha sa matuod nga kalinaw ug kagawasan. Mangluhod kita. O Diyos nga makagagahom ug walay katapusan, ikaw nasayod sa mga gipangandoy sa mga kasing-kasing sa mga tawo, ug ikaw ang tigpanalipod sa ilang mga katungod. Sa imong kaayo, bantayi ang anaa sa gahom aron ang tibuok lungsod bisan diin, makapahimulo sa kagawasan sa tinuuhan, sa kahimtang nga walay kahadlukan, ug sa matuod nga kalinaw ug kahusay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manindog kita. Alang sa umaabot nga piniliay sa atong nasod. Mag-ampo kita alang sa umaabot nga piniliay sa atong nasod. Nga ang tanan nga mga magpapili aron makahupot og katungdanan sa panggobyerno. Masayod ug mag-amgo unta nga kining ilang gipangandoy nga mga katungdanan. Usak kabalaang tahas nga gipiyal kanila sa Dios alang sa pagpalambo sa iyang gingharian dinhi kanato. Mangluhod kita. O Diyos nga makagagahom ug walay katapusan, imong gihatag o gipiyal kining kalibutan nga among gipuy-an, o gihimo mo kaming imong katawhan aron pagpalambo sa imong gingharian ug paila sa na kami banay diya ubos sa imong pagpangama. Sa among pag-amuma niini, panalangini kini mga sakop sa among katilingban, sa ilang nga pagpangandoy pagpangalagad sa imong gingharian, aron sila mag-amgo kanunay, nga ang ilang mga pagpamuhat alang sa pagpalambo sa imong gingharian, ang gingharian sa kalinaw, kay usa o kaangayan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
manindog kita. Alang sa mga kinahanglan sa tanan. Magampo kita, mga minahal o yamot, alang sa gikinahanglan sa tanan. Ang Dios, ang Amahan nga makagagahom, maghatag untag kaayuhan sa mga masakiton, kahupayan sa mga himalatyon, maayong pagpanaw sa mga nagbiyahe, kagawasan sa mga gibilanggo, supak sa katarungan. Luwason unta niya ang kalibutan sa tanang mga sayop, sa gutom ug sa mga sakit. Magluhod kita. O Diyos nga makagagahom ug walay katapusan, ikaw naghatag og kabaskog sa mga gikapuyan ug bag-ong kadasig sa mga nawad-an sa paglaom. Patalinghugi ang mga pag-ampo sa tanang nagsangpit kanimo, di na sa ilang mga kagulanan, aron makabaton sila sa kalipay sa pagdawat sa imong hinabang, diha sa ilang mga kinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manindog kita. Kini mao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan.
Kini mao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo, ang kalibutan. Kini mao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo, ang kalibutan.
palihog manindog. Karon magampo kita samahan atong gamito na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubo. Muabot ka namo ang iyong ginharian. Matuman ang iyong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasaloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasalo kami sa nakasala kanahan. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, inunuan mo sa kami sa dautan. Nangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Mga igsoon, mao kini ang atong Ginoong Jesu-Kristo, ang kordero sa Dios nga nagpasakit ug nagpakamatay aron paghawas kanato gikan sa kaulipnan sa kinabuhi sa sala. Bulahan kitang tanan iyang gidapit ngadto sa pakigiusa sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Palihog, manindot. Magampo kita. O Diyos nga makagagahom ug walay katapusan, giatagan mo kami bag-ong kinabuhi pinaagi sa madaugong kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Ipadayon kining makaluluwas nga buhat, makaamgon ta kami kanunay sa among pagpakigambit niining misteryo, ug magpadayag unta kami niini kanunay dina sa Kristohanong pag-alagad namo kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsoon, humandahin sa atong kasaulugan, isunod nato ang pagprosesyon sa Santo Entierro, no? Unya pagkalas 9 natay solidad. Nya ugma pohon sa gabi ikatulo nga adlaw sa atong Hilwig Triduum nga mao ang ato nga pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw. Ang atong kasaulugan magsugod sa may alas 10 sa gabi. So gihangyo mong tanan magdala mo kandila para sa seremonya sa bag-ong kalayo. Okay? So daghan kaayong salamat. O Ginoo, nakasaulog na kami sa handumanan sa kamatayon sa imong anak. O nakakaplag na kami kalauman dina sa iyang pagkabanhaw. Upaya kanunay ang imong katawhan. Panalangini kami ug pasaylua ang among kalapasan. Liguna pagayod ang among pagtuo
ug padangata kami sa kaluwasang walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Sige mo adto na ta sa gawas para